Hi guys, this is Sir Dance G and welcome to another episode of my blog. It's a Saturday and then tungod sa kabisi sa weekday, so among tripping karon is magluto og binignet. So ako ipakita ninyo later guys kinsa akong kauban sa pagluto og binignet, the ingredients and the process on how to cook binignet. Yeah. Andi ara. Meron nang luto. Si Manang, asa ni Manaag saging ni Manang? So mo ni ang mga ingredients. Asa to ni? Landang? Landang. Ya kana Manang gabi? Ube. Pila ni kanisa bugoy? Tag 20. Ya. Desiccated coconut. 20 pod. Sugar. Ano siya? Ha? Sakag 5. Og ipalata nagmunggos. Og Landang. landang sago. Sago, pilit. Sago og pilit. So gitipo na. Kaya mo kinakusgang buntis Nakusgang buntis. Nangala. Nag-vlog. Char. Kinakusgan nga. Kani siya mahalo na ni siya kung inyong paliton. Mo ni kinamahalang antik aring purok 5. So nilang gihimo. Asa gibutang ana? Saging aw. Yesus di mo pud maila. So niya ipang sagol-sagol na siya tanan guys. So niyang ipawahi is ang dili pa ning desiccated coconut ha kanang kumutan pa ni siya. Dili na ilunod kay murag kaon kag sapaw. Ipang panitan nila tanan. So kasagaran mawahi is ang coconut milk. Dili ang desiccated coconut. Himon pa na siyang milk. So mo ni kinakusgan si Manang Lucy mo ni siya. Namanit, first degree cousin sa side sa papa. Nga si Manang tang 1 million na ni siya. Mo ni usa sa kinadagahan. De pay usa. Day pilingon. Nga kana siya mo ni among kuan. Nangala ni siya balik 9 months. So pang sagulo na siya tanan, mahimo na siyang binignet. So wa may mahimong lingaw sa Sabado. Di lotog kuan binignet. Kani sagol po nis binignet na mo ron para healthy. Sige, ako mong tanawon later sa result sa among himon nga binignet. Sige, see you later. Luto sila wala ko tabang-tabang. Nasagol na tanan. Almost down na guys. Nitongtong nas manang dulur tungod sa kataas sa kusina.
nga namin magluto sa amuan ay second floor. Okay ramon gud man nga na wala pa na oy. Palagi. Ako igor ako tigtilaw. Kuwang pansin. Actually dili Nagsabaw na. Kumuntan pa tanong otro lo. Tumuti ka. ana siya. So kani siya eksperimento ra ni namo. Kani kung dili mahurot ibaligja sa ubos. Oh, so tanaw sa table hurot na. So only sugar left. So mo dyan ito, sugar. So namin nagluto sa ila sa silingan namo ila manang Lydia ila nanay sa mong lola ug lolo. Hindi na may lagabi kay puros na saging. Daghamang saging. Higurot po ito nagpalit. Ha. So, kani siya guys, pabusog rami sa sa panahon sa Sabado. Tagsara po may mag-trip man. Murag nangala lang tingali ang mga daga sa mua. Ay mo na kinakusgan na mong mangluto ay si Manang Dolor. Kuha na siya guys, 98 years old. Daga gihapon. Kusgan paghihapon. Hapit na ni siya makadawat sa 100,000 guys. Diba lami? So see you later guys. Inigting kaon na guys. Kanang ihaon na namo sa plato. Gipanghatag sa mga silingan. Men. Sa Manang Dolor. laut-laut. 30 kalaut guys ko. Ligo nagbukton si Manang. Di na ni sugnuran lor. Yan, tanay-tanay lang. No, dali ra lagi na Manang nakuha na murag nakuha na mura na siya ni Nilamdag. nilamdag naman so kumulamdag na siya kay kuha naman. Buntag na. Kulam na kay wala na. Yay, almost done. Cook na guys. Sige na hukad na mo. Hukad na mi guys. Hukad na kain na. Kain na sila nanay. Pila man imo dad? Pila imo? Balik Gis. Mga asawa na ba? Kaya na. Hukad na day. Dali. Akin na magwangan may unang hukad. Ako hukad sa dili ako gulo. Sila Kuya Dani. Oh, mga ano guys. Oh. Oh, ready to serve na. Kalami ba? Ako ba doy? Imo doy, hani man pag dara ka dadto. Hani man ka. Ibo. From kusina ni Pilang to table. Already na. Yum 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 yum. Murag burgol. May sakop lor. Ngayon sa amin guys, nga murag lami ano. Binignit na Saturday. Murag lami gud siya. Ba? Si Alwin gaduwa. Usap-usap nagtiguang oy. Kami nagluto, kami mukaon. Wa pa later na maghatod sa mga kasilinganan.